Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po ang Ginoo magauban kanato karon. So sa dili pa kita magsugod atong hangyon ang atong amahan, ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghan salamat nga sama sa gihapon kami makatuon sa imong balaan nga pulong. Kay wala nay laing pulong dinhi sa kalibutan nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan, ang imong pulong lamang. Ginoo, hinaut po ta nga ikaw magkaubang kanamo, magahatag sa Espiritu Santo nga maoy magatuktok sa among kasing-kasing. Nagahangyo kami Ginoo nga kung unsay mga tradisyon nga among gituuhan nga wala sa Biblia, among untaning tan-awon Ginoo, among usbon, aron nga kami makaalagad nga na kanimo. Ginoo, panalanginan mo kami, o daghan salamat sa mga tawo nga mitabang ni ining Bible study. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana, atong gitunan may tungod si Cornelius. Apan atong balikon og jutay aron nga kita makasabot kung asa kita gapadulong. Atong mahibawan as a review nga sa wala pa si Jesus miadto sa langit, miingon siya nga maghulat mo kay akong muhatag ako sa Espiritu Santo nga mutabang kaninyo. Tabangan mo kay ako mong gisugo nga isabwag ang maayong balita gikan sa Jerusalem dito sa ilang sentro, sa Samaria, dito sa Galilee, sa Judea, sa probinsya niya, ug miingon si Jesus sa tibuok kalibutan ang maayong pulong, maayong balita inyong isulti sa tibuok kalibutan. So, kining libro ni Dr. Lucas, kini ang istorya may tungod sa pagtabang sa Espiritu Santo sa mga sumusunod ni Jesus aron nga mukaylap ang maayong balita sa tibuok kalibutan. So ato ning tan-awon karon. Atong basahon sa usang semana, atong nakita nga si San Pedro miadto didto nahibalgan niya ang usa ka leader sa Roman army, si Cornelius. Og dito si Cornelius nakadawat sa maayong balita may tungod ni Jesus. Dili lang siya kundi ang iyang pamilya. Og samtang si San Pedro nagsermon may tungod ni Jesus, nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sama sa dihang ang unang mga Kristyanismo usab sa adlaw nga Pentecoste, nakadawat sila. Mauy na hitabo. So, silang tanan dito si San Pedro na nakasabot nga ang kaluwasan di ay dili lang sa mga Hudiyo. Kaya ilang pagtuog God nga ang kaluwasan sila lang ang gipili sa Ginoo, ang mga hintel kanang walay tuli mao'y mga sugnod didto sa impyerno. Didto ang iyang tradisyon sa bata pa siya, sa iyang mga kagikanan nga dili makipagbarkada, dili makipag-istorya, dili mo bisita sa balay sa mga hintel. Didto naguba ang iyang tradisyon kay gitudluan siya sa atong Ginoo nga ang tanang mga tao makasabot nga ang kultura nato nga dili maayo usbon, nga ang kaluwasan di ay para sa tanan, dili lang para sa Hudiyo. So, maunay dako kayong change, pagbag-o sa mga early Christians. Nagsugod ni San Pedro pod. Apan, buksan na atong abrihan ang atong Bible sa Kapitulo 11. Magsugod kita sa versikulo 1. Nakabalita, verse guys na nabumudina sa sinulat ni Dr. Lucas. Ang New Testament magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat. Naat kita sa mga buhat, Kapitulo 11.
Magsugod kita sa versikulo 1. Nakabalita ang mga apostoles o ang mga kaigsunan sa tibuok Hudiya nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. So balitang balita dayon kung unsay nahitabo didto sa ni Cornelius didto sa Caesarea. Kabalita sila nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab. And then versikulo 2. Usay makaingon kita, maayong balita nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab, pero tan-aw nato. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang Jerusalem ay sentro nila sa mga Kristyanismo, sa mga leadership tuwa sa Jerusalem. So sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimo sa seremonyas sa pagtuli, misaway kaniya. Unsa man ibot ipasabot ani seremonyas sa pagtuli, gisaway siya. Ang buot ipasabot ini nga kini sila mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo god tulion gyud ni sila. Tungod kay mao ni simbolo nga aduna sila agreement nga sila pinili sa Ginoo. Nga si Abraham ug ang Ginoo adunay agreement ay kasabutan nga sila ang tao sa mga Ginoo. So mao ni ilhanan nga sila tao sa Ginoo. Mao ni sila ang giingon usay nga sila circumcision, nga sila natuli. Or usay makadungog kita og circumcision party. Mga grupo sa mga Kristiyanos nga dili gyud nga mutuo gyud sila nga usa ka mahimong Kristiyanos, mahimo usab kang Hudiyo, magpatuli ka. Kay kini nahitabo usab ni nga sa dihang si San Pablo nagsermon na sa mga kasimbahanan, kini usab nga mga grupo sa mga tao musunod ni San Pablo, mingon sila nga dili pa kumpleto ang imong kaluwasan, kinahanglan magpatuli mo, kinahanglan dili mo kaog baboy, kinahanglan mahimo mong Hudiyo, usa mo mahimong kumpleto nga Kristyanismo. So dako kay ning issue. So kini sila mga tao mao ni gingon sa circumcision party, grupo sa kung gingon niyo, nasuko sila sa gihimo ni San Pedro. Ang unang pope nasuko, ilang gipatawag, gisaway nila si San Pedro. Nganong unsa ilang giingon sa versikulo 3, nganong miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli og nakigsalo ka man kanila. Ngano Pedro, nganong miadto man ka nga ang atong tradisyon, ang atong kultura nga dili man kita makipag-apel-apel nila, dili kita makipagbarkada nila, kay sila hugaw ni silang pagkatao, wala ni sila tuli, kini sila mga sugnod dito sa impyerno. So mo ilang paglantaw, ngano man nga nakipagkaon man kanila, buot ipasawat ikaw day hugaw na pug kang pagkatao. So nasuko sila pag-ayo ni San Pedro. Unsa may gingon ni San Pedro? Miingon ba siya nga ako ang Pope, ako ay masunod? Dili. Iyang gisaysayan sa maayong pagkasulti aron nga sila makasabot. So mo na ilang concern, dako kay silang concern nga nung miadto man ka nga kita man lang gyud ang malawas, sila dili na. So busa versikulo 4, busa gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. So iyang gisaysay, gisulti niya, giistorya na unsay natabo, ngano man ni sila nga kining mga hintil makadawat man usab sa blessing nga gipili man day usab sila. So kini ang istorya siya. Versikulo 5, sa didto ako sa syudad sa Hupa, nagampo ako ug nakita ako pananawon. Nakita ko sa maong pananawon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan og 4 ka iskina ug gitunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Pananawon.
Unsa may sulod niini. Versikulo 6, akong gisusi pag-ayo ang sulod niini. Og nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil, mga hayop mananap nga mukamang og ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog ako og tingog nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw og kaon. Kay ang mga Hudiyo God, dili daghan silang mga sa gisugo ni Moses nga dili nila kanon, usa na ang baboy ka makahugaw. Apan dinhi nakita ni Pedro nga gipakita sa amahan nga ang tanan ipakaon. Unya versikulo 7, unya nakadungog ako tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, ayaw, ihaw og kaon. Nakadungog siya tingog. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad pa masukad wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Iyang giingnan ang Ginoo nga dili siya. Kinsa man si Pedro nga moingon siya dili niya kanon nga gikan man ni sa pulong man ni sa Ginoo. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Yang Dios nga miyan ang Dios nga ang tanang pagkaon akong gihinluan na. Ayaw inang hugaw. Makatulo kini mahitabo og unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Og niadtong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Caesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabtanan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga-Hupa mikuyog sab kanako ngadto sa Caesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelius. So nagdala usab siya mga sumusunod para makita nila aduna siya witness. Unya iya kaming gisuginlan si Cornelius gaingon, may tungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay og miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa Hupa og ipakuha si Simon nga gihanlag Pedro. 14, may mensahe siya nga makaluwas kanimo og sa imong panimalay. Og sa versikulo 15, og sa pagsugod nako sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama nga gikunsaran kita sa sinugdan. Mingon siya, samtang ako nagsermon sa maayong balita mahitungod ni Hesus. Unsay natabo? Sa versikulo 15, mikunsad kanila ang Espiritu. Mingon siya, ang mga hintil usab sa dihang nadungog nila ang kaluwasan ni Hesus, mikunsad ang Espiritu Santo nila. Nakadawat usab sila og Espiritu Santo. Unsay mingon ni Pedro, sa gikunsaran kita sa sinugdan pariha sa nahitabo nila sa adlaw nga Pentecoste nga sila nakunsaran sa Espiritu Santo nga nakasulti sila og mga lengguwahe nga sa ubang nasyon na ubang mga languages aron sa pagdaig sa Ginoo. Insya kadtong nahitabo nato, nahitabo usab nila. Then unsay sulti niya? Unya nahinumduman ako sa giingon sa Ginoo ni Hesus. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Nahinumduman niya ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga magbunyag og Espiritu Santo. Dili lang sa mga Hudiyo kundi sa mga hintil para usab ni sa imuha og sa ako. Dili na kita kinahanglan nga musunod sa mga seremonyas kung unsay kanoon, kundi musunod na kita musalig
musandig mutuo sa gibuhat ni Hesus didto sa Kalbaryo. Verse 17, kung ang Diyos naghatag sa mga dili Hudiyo, kung ang Diyos naghatag sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Ginoong Hesukristo, siya kinsa man ako nga mupugong sa Dios. Siya, I am nothing. I am just a human being. Kinsa man ko nga akong pugngan ang Ginoo, walay makapugong sa Ginoo. Gipili sa Ginoo ang tanan. Ug unsa pa atong mahibaw-an dinhi? Sa ilang mga pagkadungog niini, sa nadungog sa mga tawo nga ga-investigar kaniya, nga naggalit na suko sa iya ha, mihunong sila sa pagsaway. O gidayeg nila si Pedro, dili, gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios man naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. So adunay pulong nga paghinulsol aron sila maluwas. Paghinulsol bote pasabot kung ang direksyon sa imong kinabuhi wala si Hesus sa imong plano. Usbon ang direksyon sa imong kinabuhi. Moatubang ka sa atong Ginoong Hesukristo. Ang plano sa imong kinabuhi mao ang pag-alagad ni Hesus. Kahibalo ako nga kadaghanan ka nato gusto nga ang atong direksyon sa kinabuhi nga successful, dakag kwarta, dako og balay, maka-abroad, maka-sweldo dollar, sikat nga sakyanan. Okay lang po na. Apan kung maura na direction sa imong kinabuhi, kanang direction maka-adto sa impyerno. Maingon ang paghinulsol, maingon nga ibalik nimo ang direksyon sa imong kinabuhi. Ang direksyon nga paingon kita sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na paghinulsol, maingon sila naghinulsol. Kiyatagan aron sila maluwas. Versikulo 18, sa pagkadungog ni ini, mihunong sila sa pagsaway o gidahi nila ang Dios sa paingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa dili Hudiyo sa gayon sa paghinulsol kanila. So sila na converter nga ang kaluwasan di ay dili lang sa ilaha, dili lang di sa mga Hudiyo, kundi sa tanan usab nga maghinulsol. Apan guys, dili lang ni kumpleto. Kanaay mga tao gyud sa mga Kristohanon nga misunod-sunod ni San Pablo, nga miingon sila nga kamo mga Kristohanon dili pa mo kumpleto nga Kristohanon. Mosunod gyud mo sa seremonya sa mga Hudiyo. Kinahanglan usa mo mahimong Kristohanon, mahimo usab mo nga Hudiyo. Musulod mo sa pagka-Hudiyo, and then mahimo na mong Kristohanon. Kini sila ang nagsunod-sunod ni Pedro. Kung si San Pedro magsermon o si San Pablo di ay magsermon sa usa ka lugar sa Galacia, sa Efeso, pagwala na ni San Pablo, kini sila mga tao na usab moadto kasi sa simbahan nga dili pa na kumpleto. Kinahanglan usab kamo mahimong Hudiyo, usa mo mahimong Kristiyanos. Usa ni sa dako kay problema sa ministry ni San Pablo. Mauna nga gasulat siya mga sulat may tungod ni ining dakong problema. And then karon atong mahibawan, kadaghanan nato nahibalo na nga ang sentro sa Kristyanismo ang Jerusalem, ang Jerusalem. Nakadungog na kita sa Samaria, nakadungog na kita og Caesarea, Hupa. Karon ato nang madunggan ang usa ka syudad nga Antiqua. Sa panahon ni Jesus, usa sa tulo ka sikat nga syudad sa mga Romano mao ang Roma. Sentro sa relihiyon ang Alexandria, Egypt. Sa edukasyon na dako kayong library sa unang panahon. And then ang sunod ang Antiqua. Karon sige na kita makadungog ni ining usa ka syudad nga Antiqua. Ang sentro dili na Jerusalem kundi ang Antiqua na
ang magpadala og daghang mga misyonaryo. Ang Antigua, ngano misikat ang Antigua, daghang mga negosyo didto, daghang mga taong may trabaho, apan aduna sila'y simbahan, nga daghang mga pampam didto sa sulod sa simbahan. So, usa sa ilang pagsimba, mga mugamit sila sa pampam. So, ang ilang moralidad, ubos kaayo. Daghan sila kwarta, apan layo sila sa Ginoo. Didto, dinhay mga Kristiyano sumusunod nga nagsabwag sa maayong balita ni ining syudara. Atong tanawon. Ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Ato naning natun-an. So dinhay mga persecution sa mga Christian. Usa ni si San Pablo, iyang gipamatay, gipreso. So ang mga Kristohanon nahadlok nanalagan. Nanalagan sila apan nagsabwag usab kung asang dapita sila magtago, magpuyo, ilang gisabwag ang maayong balita nga si Jesus lamang ang manluluwas. So, otro na to, pagbasang versikulo 19, ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Bisag karon sa tibuok kalibutan daghang kaayong mga lugar nga gilutos, gikarati, gidagmala ng mga Kristohanon. Dito sa China karon daghang mga leaders nga gipamreso nila. Dito sa Africa gipamatay sa mga Muslim ang mga Kristiyanos. So, and then pipila kanila nangabot hantod sa Phoenicia, sa Cyprus, sa Cypre o sa Antigua. Apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Mga Hudiyo lamang. And then this will change. Hinoon, adunay pipila sa mga magtutuo nga taga Cyprus, Cypre o taga Cyrene nga nangadto sa Antigua. O gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo ang mga dili Hudiyo. So dili lang sila ang uban miingon mag-concentrate lang kami sa mga Hudiyo. Apan dinhay mga tao nga hey, dili lang sa mga Hudiyo kundi sa mga hintil, sa mga tao dito sa Antigua. Sa unang panahon, dako kayong syudad ning Antigua. Ubos ni sa Turkey. Karon jutay na lang sa una minilyon ang mga tao ani. So kini mga taong nanalagan nagsabog sa maayong balita dito sa Antigua sa mga tao nga ang moralidad ubos kayo. Ilang gisabwag dili ang relihiyon kundi ang Ginoong Hesukristo. Verse 21, ang gahom sa Ginoo diha kanila og daghan ang nanuo og nangakabig ngadto sa Ginoo. Nganuman tungod ba sa ilang abilidad nga maayo sa limusulti? Dili, ang gahom sa Ginoo diha kanila nagauban. Kini sila mga tawhan nga nangabig unsay na dili nila mapugngan nga ang maayong balita isabwag usab sa ubang mga tao. Dili nila gusto nga ang kaluwasan ilaha lamang. Selfish ilaha kundi gusto nila nga sila mahimong sandayong sa panalangin. Nga usab ang mga tao nga maadto ang direksyon nila maimperno, ingon sila ato silang sabuagan sa maayong balita mahitungod ni Jesucristo. Maunay kinaiya sa mga tao nga na impacto sa power sa Espiritu Santo. Maunay mahitabo sa mga tao nga born again ng Espiritu Santo naa nila. Dili nila mapungan sa pagsangyaw sa maayong balita. Verse 21, verse 22, ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa lang gipaadto si Bernabe sa Antigua. So ang balita nga daghang nakabig dito sa Antigua, nakabalita ang sentro nila dito sa Jerusalem.
sentro, kay dito ang mga apostoles, center of power, dito nakadungog sila na dito sa Antigua daghang mga nakabig na himong Kristohanon. Ang gihimo nila ilang gipadala si Bernabe. Nadungog na kita ni Bernabe, si Barnabas in English. Si Bernabe usa sa mga nakabig, o sa dihang nakabig siya, nakita niya nga kulang sa pagkaon ang mga bagong Kristohanon. Iyang baligya ang iyang yuta, namaligya siya mga yuta niya ug iyang gitabang sa simbahan. Nahimo siyang leader ug siya ang gipadala gikan sa Jerusalem. Miingon sila adtuan ang Antigua tanawag unsay nahitabo didto. So si Bernabe miadto didto. Versikulo 23, sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan. Gipanalangin ang panalangin gikan sa Ginoo. Nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga magpabilin sa matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. So adunay niining usa ka bersikulo, adunay mga pulo nga importante nga atong tan-awon nga atong hinumduman. Una, gidasig ni Bernabe. Naibalo ba mo unsay meaning sa Bernabe? Magdadasig. Sa kalibutan karon, importante gikinahanglan ang mga tawo nga modasig. Kay daghang mga tawo nga dali lang mo criticize, dali lang musaway. Gikinahanglan nato ang mudayig. Kay ang pagsaway dili makamaayo. Pero mas maayong mudasig unsay nahitabo sa pagdasig niya. Nagdaghan sila. And then miingon siya, magpabilin kamo. Magpabilin, diretso kamo, ayaw mo og honong, diretso kamo. Gidasig niya aron nga sila mo diretso, dili sa maghinahinay, dili sila mohunong, kundi mo diretso, mutuman sa pulong sa Ginoo. Then miingon siya napay pulong uban sa bug-os nga kasing-kasing. So apil gyud ang kasing-kasing. Gidasig niya ang mga tawo o sa pag-alagad sa mga tawo nga magsige sila nga magpabiling magtinumanon. Ang kasing-kasing di ay ang kondisyon sa kasing-kasing apel. Si Bernabe usa ka maayong tawo. Ato na ning nahibawan sa ubang before probably chapter 4, usa ka maayong tawo puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Usa na sa kwalidad sa usa ka tawo nga sumusunod ni Hesus. Maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Pagtuo pagsalig ni Hesus. Ug daghang mga tawo ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Sa iyang leadership, sa iyang dasig nila, sa iyang daghang nakabig. Daghang mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo karon mituo na sila sa Ginoo. Versikulo 25, unya si Bernabe miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo, kang Siaulo. So unsay nahitubuan ning versikulo 25? Sa dihang iyang gitun-an, gitudluan ang mga tawo sa Antioquia. Nagdaghan sila. Kinahanglan siya og tabang. Kay dako kayong trabaho. Panalitag karon nagtulo man kog tenas. Daghang kaayong estudyante, so aduna koy upat ka mga assistant nga motabang nako. So dinhi usab siya nakita ang trabaho, dako kayong trabaho. Nabalo siya kinsay motabang niya. Si Paulo, si San Pablo or Siaulo. Iyang gipangita yun niya sa syudad. Siguro mga pulo na ni katuig sa diyang si San Pablo na converter sa dalan sa Damascus.
Pero nahibalo siya kung kinsay iyang kapartner sa trabaho. Versikulo 26, sa diyang nakita niya si Saulo or Shaulo. Gidala siya sa Antigua, siya, tabangan nimo ko din Kitang duha ang partner, kita ang teamwork sa pag-alagad, sa pagtudlo ni ining daghang kay mga tao nga misunod na ni Jesus. Kinahanglan nga ikaw sumusunod ni Jesus matudluan. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudluan nila ang daghang katawhan. So, ang professor nila, ang magtutudlo nila, sikat kaayo. Si San Pablo nga may dakong missionary, nahibalo sa karaan nga tugon, si Bernabe ang ilang mga teacher. Kining simbahan sa Antigua nag-produce og mga leadership sa second 100 years after namatay ng disipulo. Di na po yung mga leadership sa pagkaman sa 200 katuig, 300 katuig, daghang mga tao nga gikan ni ining simbahan sa Antigua nga mga leaders. So usa ka tuig unsa ilang gihimo, nagtulo sila sa daghang mga katawhan. So importante gyud nga ang leaders, ang mga pangulo tudluan ang mga tao. Og sa unang higayon, this is very important. Versikulo 20, sa unang higayon, ang mga tinun-an, mga sumusunod ni Jesus, gitawag og mga Kristohanon didto sa Antioquia. Sa English, Antioch. Sa Cebuano, may lisod, Antioquia. In English, Antioch. So, dito ang unang mga Kristohanon, ang unang mga disipulo, mga sumusunod ni Jesus, gitawag sila mga Kristohanon. Una gyud nga dito gitawag sila Kristohanon. Ang bot ipasabot kanang sa Griego, bot ipasabot mga gagmay nga Jesus or mga partido ni Jesus. Unang gitawag, malipay ba mo nga kamo tawgon nga Kristohanon? Kini sila dinay usa ka istorya nga dinay usa ka Kristohanon nga gipreso. Gipangutana siya, kinsa imong ngalan? Mingon siya, Kristohanon. Tagadiin man ka? Mingon siya, Kristohanon. Unsang syudad ka? Hay makagikan sa Kristohanon. Unsa may imong citizenship? Slave ka o dili ka slave? Ang gisulti, Kristohanon. Wala siya ang iyang importante sa iyang kinabuhi nga bisag duol na siyang passion. Mingon siya, ako Kristohanon. Ang uban karon sa akong giingon na dito sa China, mga Kristohanon, naglisod ang kinabuhi. Nagtago-tago sila. Dito sa mga country, mga Muslim, dili sila gusto makadungo og Kristohanon. Mga Kristohanon, dili mosulti nga sila Kristohanon. Kay naay may tabo nila, pwedeng passion sila, pwedeng mawalan og trabaho. Apan dito sa Antioch, ni adtong panahon na nalipay sila nga sila tawgon og Kristohanon, mga partido ni Jesus. First time nga ang Kristohanon, nga sumusunod ni Jesus, gitawag Kristohanon dito sa syudad sa Antioch. Antioquia. 27, atong panahon na pipila ka mga propeta nangadto sa Antigua gikan sa Jerusalem. O usa kanila nga ginganlag si Agabo, this is verse 28. Pinaagi sa gahom sa espiritu, mitag na
nga usa ka dakong gutom moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom nahitabo samtang si Claudio mao ang emperador sa Roma. Verse 29, nagkauyon ang mga tinunan dito sa Antioch. Nagkauyon nga ang matag usa kanila mga miyembro sa ilang simbahan magpadalag hinabang kutob sa iyang mahimo alang sa mga kaigsunan didto sa Judea. Unsa lang gihimo? Sila mitabang. Nakita nila nga magutuman ang mga igsuon nila dito sa Judea, dito sa Jerusalem. Bisag wala nila nakita, bisag ilang kultura lain, bisag sinulti na lain, pero ang ilang paglantaw, mga igsuon nila to. Kay bulokag unsay prinsipyo, ang ilang pagtabang, ang ilang hinabang, kutob sa iyang mahimo. Walay pinugsanay kung sa imong mahimo. Kung gipanalanginan ka sa Ginoo og kwarta, yuta. Kung unsa imong kutob, imong ihatag. Kung wala gamay lang sweldo nimo, gamay income, bisag unsa ra ka gamay imong ihatag, kutob sa imong maabot. Ug mitabang sila. Kabalo kita nga dali lang kitang mutabang sa atong mga igsuon, sa atong mga pagumangkon, apan kini mga Kristiyanos sa unang panahon, dali lang usab silang mutabang sa ilang mga igsuon sa pagtuo. Mituo sila nga ang mga Kristohanon dito sa Jerusalem, layo kay ni nga mga igsuon nila. Tungod kay sila nabunyagan sa Espiritu Santo. So mga igsuon sila. Bisan si Jesus mingon, gipangutana siya, ang imong inahan, imong mga igsoon naa dire, nangita. Mingon si Jesus, kinsa man ang akong tinuod nga igsoon, kinsa man ang tinuod akong inahan. Mingon siya, kamo nga naminaw sa akong gisulti. Maoy, iming siya mo ni ako mga igsoon. So mga Kristohanon usab, ang prinsipyo nila nga ang mga Kristohanon sa ubang mga lugar nga nagkalisod ilang gitabangan. Bisag sa kalibutan karon, naay daghang mga Christian organization, naay mga organization nga moadto sa Pilipinas mutabang nga ang mga pobre ilang paeskulahon, ilang hatagag pagkaon. Bisan naa sila sa Amerika, sa Canada, ilang tabangan tungod kay mga igsuon. And then verse 30, bosa gibuhat nila kini o gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadagkuan sa simbahan, pinaagi kang Bernabe o kang Saulo, kang Saulo. So dinhi ato makita nga dako kay sila grespita sa duha ka leaders nila, si Pablo o si Bernabe. Kining simbahan ato ning hinumduman nga this is a sending missionary church. Kining simbahan sa Antioch, kini sila magpadala og mga missionary, ilang gisuportahan og husto si San Pablo ug si Barnabas. Si San Pablo mao'y nakakabig og daghang kay mga tao tungod sa hinabang, tungod ni ining simbahan sa Antioch. Magpasalamat kita. Ama namong langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga among gitunan karon. Ginoo, daghang salamat sa mga unang panahon nga nagpakita sila sa tinuod nga gugma, nga sila usab mitabang sa mga tao sa material things, apan usab sila ang pinakaimportante nila nga motabang sila nga ang mga tao madala nga na kanimo, nga makadungog sa balaang pulong, makadungog sa maayong balita nga ikaw lamang ang manluluwas. Ginoo, panalangina ang mga tao nga naminaw niini sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.